Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Para sa tuong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Karong adlaw lahi nga mga istorya ang inyong madungog. Nara ninyo og mutuo mo o sa dili. Pero matod palagi, tuon na lang para madali. Mga makalilisang makahadlok nga istorya ni Jack o ni Jing. Sa itong mga kaigsunan diha, atong paminawon kung unsay unod sa ilang istorya. Og nara ninyo tanan, inyong opinyon atong respetaan kung mutuo ba mo o dili. And sa itong mga kaigsunan diha nga wa pa makasubscribe, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bag-o natong istorya nga atong ipadangat ninyo. Dako kina siya ikatabang para mulambo pa ang ato ang YouTube channel ug mas doon na pa tayo ma-inspire nga daghang mga kaigsunan sad nato kung mapadayon tanig maayo. Sa mga nangita sad sa mga daan nga mga istorya, madungog sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. Subscribe and click the notification button. O kung kamo ginaan mo pada sa inyong kagulingon nga istorya, pwede na ninyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com. I-check na sa inyo ang video description. Nakasuwat dito nga to ang email ad para din na mo masayop kung asan niyo ipada ang inyong mga suwat sugilanon nga hatagan nato kinabuhi diri sa to ang YouTube channel. So dito maglangay o ganiya na ang istorya ni Jack o ni Jing. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, just call me Jing. 20 anyos ang pangindaron, minyo og taga dinhilang sa Sugbo. Kasagaran nato natay mga experience nga katingalahan o kababalaghan kung sa Tagalog pa. Ug usa ni ana, mao na hinungdan nga nagsuwat ko nimo karon sa akong kaagi nga nitabo. Kini inyo madungog karon puros tinuod nga kasinatian ako. Sugdan nako ang akong istorya niadtong gamay pa ko. Mga 6 anyos pa lang ko niya itong mga higayuna og nagpuyo miso sa kalugar somewhere in Luzon. Mao ni ang lugar sa ako ang mama. Ang balay nga among gipuy-an mao ang nadak-an ni mama kay sa iyahaman to nga mga ginikanan. Bali ako mga apuhan. Sa likod sa mong balay dunay punuan sa kahoy nga kay mito. Tiguang na sa tong kahuya og wa ko masayod og kinsay naguna namo ang kay mito ba o ako. Ug hangtod karon gani napaghihapon ang kahoy, buhi pa gihapon. Upat mi ka man nagigsuon og usa ka gabiin niya to samtang nananaw mi og TV, kami lang ang nabilin sa amua og niadto man o niadto kay ang akong mama og lola og akong lolo naa sa laing payag. Nalingaw og istorya nga dunay mga gilayon mga 20 metro siguro. Malipayon mi nga nananaw og TV diyang sa kalit lang namatay ang TV. Wa man po nag-brand out kay nagsiga pa man ang suga. Gion og balik sa kong kuya ang TV, niandar man pod ang maong nipadayon mi og pananaw. Pero paglabay sa pila ka minutos namatay na pod og kalit ang TV. Unya gion na pod og balik ni kuya. Hangtod nga gigunitan lang gyud sa kong kuya ang remote control kay sige naman og kapawong ang TV. Unya inig on mauraman po balik. Nisura nga mong usa kayaan kay naman ning anak sa kwarto ng gamayng bata. Dito gipakatug. Ningon si Kuya King sa akong tiya nga mamalihog siya pa-check sa TV kay basin guba kay ngano magsigin lang og kapawong unya igon mo balik raman pod. Gitanaw sa akong tiya ang TV ug unyang ingoon ug gi-off ang remote control. Wa may problema, moandar man. Pero diyang nigawas na si tiya na off na pod og balik ang TV. Unya nakuratan mi nga managigsuon kay nakitaan gyud namo
ang tudlo nga gamay nga gipalusot sa lungag sa mong bungbong nga amakan. Ang amakan na mong bungbong nga diamond ang design na ay lungag nga igo ra gyud masud ang tudlo. Sa mong pagtuo nga basin og naay nang hadlok namo nga laing tao. Gilili namo ang lungag sa amakan dito sa gawas og dito mo'y nisugat sa mong pananaw ang siga kayo nga mata. Unya, nakit-an namo ang pamayon nga murag kapre kay balibuon og ang panit hasta pagani buhok tag-as pud kaayo. Kaming upat nga manag-igsuon ang nakakita sa makahadlok ayo nga nilalang nga nagtindog sa among gawas. Puwerte na mong syagit sa kahadlok. Ang akong manghod ni dagan paingon sa pultahan kay mugawas unta siya aron palaban sa among lola. Og sa akong lolo og sa ako ang mama. Dito sa payag. Pero sige silag abli sa pultahan, di gyud maabli bisan og wa nakakandado. Sige migsyagit kaming upat hasta kung kuya o niabli na sa pultahan pero di gyud na mo maabli. May na lang kay nadunggan ang among syagit sa payag kundiin naa dito sila si mama. Nagdali sila og uli sa mua og gipangutan nami. Uy, naon sa mo? Pangutana pa sa akong mama. Naikapri ma. Tubag pa namo. Ha? Kapri? Asa man? Tubag pa sa akong mama. Ang akong ati litlit mo'y nitubag Papa Joe. Tuas bintana maay, padungon taton niya bitaron ang kamot ni kuya. May gani kay gibitad ni Jing ang kamot ni kuya. Unya, naabot pud mo. Wa madugay, naabot ang akong lolo nga isog kayo. Gitawag niya ang kapri o gihagit. Matod pa sa akong lolo Alex nga, gawas diya. Kung isog ka, pakita na mo. Ayaw mga bata, adlo ka. Unya kay wa man gyud napakita ang kapri. Niadto nga akong lolo ilawom sa kay Mito. Og sigig syagit og panawag sa kapri para iyahang pagawson. Base nahadlok ang kapri sa akong lolo nga isog kayo. Kay sukad adto, wa na may kakita ato og balik. Wa na pud mi sumuga sama sa pagngon ang TV kung mananaw mi kaming mga manag-igsuon. Year 2009 o 2009 nanguli mig Bohol kay taga Bohol man ang akong papa. Nami balay daan sa Bohol kay gipatukuran mi sa igsoon ni papa nga tuas sa abroad. Tungod kay magbalin-balin mig puyo, wa na kay na mamatagat ang balay mao nga gubaon na kaayo. Wa na pud ikapayo kay lisod man pud ang among pagkabutang niadtong higayon na Papa Joe. Kumaguan mga basa mi kay busluton ang atop sa baong balay. Usa ka gabi niadto, samtang nag-uwan-uwan, mao nga nito nasab. Kaming upat ka man nag-igsuon nangitag part sa among balay nga di muto. Ug dito nagtapan mig higda. Samtang ang among mama ug papa naa sa taas nga bahin, wa na ko makibaw ko sa tong orasa kay ngit-ngit man, siguro mga lapas tungang gabi na or di ba kadlaw na siguro. Nakamata ko Papa Joe. Unya, niamag sa kong pananaw ang usa ka babae nga naglingkod sa among tiilan. Dali-dali ko nga nibangon ug gigunitan ang bukton sa babae. Dali na tilitlit katugna, matod ko pa ngadto niya. Pero wa na nitubag ang maong babae. Mao nga gibita da sad nako ang bukton ug uyog-uyog ang baga kay para lagi pakatulgo na nako. Pero wa gyud nitingog ang maong babae. Wa na pud nilingi. Dito na ko na-realize kung unsa to. Nahadlok ko og daling nibalik sa among higdaan sa akong mga igsuon. Gikapan ako sa kilid si Ate Litlit unya, ako siyang nikapan og nangatug na di ay sila. Si ate. Gikapod na ako si Kuya King. Naraman pod. Hasta nga kung usa ka manghod natug raman sa among tapad. Kung kumpleto mi sa akong mga igsuon, kitsa man di ay itong babae nga ako nakitaan. Nahadlok kay ko Papa Joe. Nitapad ko sa akong mga igsuon nga nahinanok na og katug. Unya, wa na kumutanaw sa lugar, kundi na ko nakitaan nga naglingkod ang maong babae. Pila ka adlaw ang nilabay, namatay ang akong lola nga inahan sa akong papa. Pagkahuman og lubong sa akong lola, pagkagabi nagtapad naming upat ka man nag-igsuon. Nakamatan lang ko nga natinga nung nagtiko ko naming taman. Mao di ay, kay di ko makatanos kay naang akong igsuon sa akong tiilan. Para masiguro nga ako pag yun nga gihikap. Nakahikap ko mata, ilong, baba, ulo, lawas, kompleto gyud nga tao. Sumaw nakaingon ko nga okay ra. Pero paglingi na ako kang Ate Litlit, naaraman siya sa akong tupad.
Ang akong manghod naapod sa pikas kilid. Ug si Kuya King narapod tapad sa akong manghod. Kinsa man daytong nahikapan nako sa akong tiilan. Nahadlok na pugugtaman, Papa Joe. May na lang kay nakadungog ko sa ibabaw nga nag-istorya silang mama ug papa sa hinay lang nga mga tingog. Kalit ko nga ni Shaggy itong ningon nga, "Ma, pasigara kong suga." Nitubag po dayon si mama. "Nga naman, Jing? Basta pasigaan lang, good." Tubag ko pa. Nitingog po ng akong papa nga medyo nasuko kay siguro sa iyong unahuna nagsaba-saba ko nga gabiing dako. "Naon sa mga, Jing?" Matud pa sa akong papa. "Mangihi ko pa." "Pangihi diya, kasi may nagpugong ni mo." Nahadlok na magkayo ako atong time of Papa Joe, pero nasuko man nun ang akong papa. Mao nga nibangon lang jud ko og ako'y nipasiga sa mong suga, pero diyang hayag na wa na ko'y laing tao nga nakita sa akong tilan. Gawas sa akong tulo ka mga igsuon nga naglaray o pangatog sa akong kilid. Pagkaugmaong gisulti sa mong silingan ang akong kasinatian sa miyaging gabi. Basin si Lola to ni mo, Jing, nibalik siya kay pinanggar ba kay mo niya. How can mo pirmi sa mong Lula? Nananghid lang siguro to siya niya, Jing. Pangadji lang. Matud pa sa mong silingan diri nako. Basin sakto nga mong silingan. Nananghid rin siguro si Lola. Naglambing siya nako. For the first time, sa di pa ko mopadayon sa iyang panaw. O sa dili pa siya mopadayon sa iyang panaw. Kay human niya to, wa na magyud ko makabantay nga dunay nagparamdam. Fast forward, Papa Joe, tuig 2023. Naminyo na ko og nabuntis. Ang ako nabana kay taga Cebu. Sumutong diha mi namuyo sa Mandawi. Nagabang mi og karaan nga balay. Nga naay nagpuyo nga usa ka tiguang babae nga ang pangidaron si 70 anyos. Gipabangan sa tiguang ang duha ka kwarto sa taas nga mga kanhi daw kwarto sa iyang mga anak nga nangaminyo na. According pa sa information nga ako nadunggan nga tuig 1970 pa daw to gitukod tong balaya. Bisan og medyo creepy paminaw nangabang gyapon mi didto. Kay nindot og location ang mga balay. Dili samok, hamugaway, bugnaw og napay terrace ang taas kun diin nahimutang ang among kwarto. Ang balay nga karaan kay made of wood or ginama sa kahoy nga mao'y kasagaran nga style sa mga balay niyatong 1970s. Limpyo og pinintalan maong dili haunted tan-awon. Ug labaw sa tanan, barato pagyud ang abang Papa Joe. Kung kadlawon kasagaran ako rin mabilin sa balay kay trabaho ang akong bana. Kung ako sa silong magsiyog kadungog sa taas nga, dunay maglakaw-lakaw duol sa mong kwarto. Unya, ablihan og siradan ang pultahan. Dili kay ako rin makadungog, kay naasay mga adlaw nga bisan og naa akong bana, kaming duha makadungog sa mga tunob sa taas. Kung sakon sa kumbana, walay tao. Usa ka adlaw niadto gidala ko ni nanay ang tiguang nga tagiya sa mong balay para mamista sa balay sa ilang paryente. Kauban pud namo ang usa ka anak ni nanay nga lalaki. Gipangutana ko sa anak ni nanay, "Wa mo'y na-experience nga katingalahan diya sa balay ni nanay or sa inyong kwarto?" Dali po ko nitubag nga, naay maglakaw-lakaw. Unya, di ay kaling disagbat nga border sa pikas kwartong ningon nga, before nilang Ate Jing ang nagpuyo diha kay naay third eye, makita siya og dili ingon nato. Nakakunod diha nagpuyo nga white lady, ana sa terrace magtambayan. Unya, ang imong papa naalang kuno gihapon diha. Ang papa nga giingon mao ang bana ni nanay nga dugay na nga namatay. Nitubag pod si kuya nga anak ni nanay. Tinod bitaw na kay kami mismo naka-experience pod nga naamang gani bata nga maglusulukso sa kama. Mao lagi kuya pero okay naman siguro. Di magkahana sila manghilabot. Matod ko pa. O dili naman. Magparamdam ra. Aylan yung tagda. Tubag pa ni kuya. Sumoto Papa Joe ni patuo mi sa landlord og sige mi og kadungog sa mga magparamdam pero di na mo tagdon. Usa ka adlaw niadto ni uli kog buhol og ang akong bana ray nahabilin sa balay sa Mandawi. Samtang nag-video call mi nahadlok ang akong bana. Na may kalit nga nilukso sa pikas kwarto. Naglakaw-lakaw og klaro kayo ang mga tunob.
Ako lang gibinuangan akong bana para di siya mahadlok. Iring ra na, oy, mahal, ayaw ka paminawa. Pagbalik ng Mandawi, unya ako na lang po ang nahabilin, di yun matabanga, di paminawon ang akong madunggan. Kay madunggan magyud nimo. Mga alas 12 sa udto kato, na ako sa mong kwarto unya sa kalit lang, napod ang saba, nga akong pirming madunggan unya, naara sa pikas kwarto. Kusog yung kayo, ang lagubo unya, ang mga lingkuranan, murabag gipangguyod-guyod. Grabing hadlukan nako, dako na bakog tiyan niya to kay mga nakay nako. Pag-abot sa kumbana, nag-istorya mi o nagkasabot mi nga mamahawa na lang atong balaya. Ug tuod man namalhin mi og balay sa Lapu-Lapu og dako na kong pasalamat kay ang among bag-ong nga nabalhinan walay nagpuyo nga dili ingon nato. Wa ko'y nadunggan or mga nagparamdam. Wa ra gyud taon. Magsige lang pugog ampos Ginoo kay wa may imposible kumutawag ka sa iyang pangaan. Dinila lang kuto Papa Joe og salamat kini mo magtatampo Jing. Daghang salamat Jing sa imong tampo. Basin pa dayon na ni part 2 sa pagkakaroon wa pa na magparamdam. Basin og puhon mupadana sa kagsuwat kay basin og duna jud kay abilidad nga makita og mga or makabantay og mga dili ingon nato. Dear Papa Joe, tawagan lang sa kog Jack o sa kaulitaw nga broken hearted. Puting gulan nako diyang gibogan ko sa kong uyab nga si Hana. Naglakaw ko nga way tumong hangtod nga nabot ko sa bus terminal. Nisakay kog bus paingon sa usa ka lungsod. Mura may nisod sa kong unahuna niya itong nga orasa ang probinsya sa akong amigo nga si Donald. Kundiin magkuyugan ko niya inig piyesta sa ilaha. Samtang sakay ko sa bus nga way dalang gamit. Gawas lang sa akong cellphone, sakit kayo nga akong dughan. Kipugngan nako nga makahilak ko. Actually, nakahilak ko og ganiya ra gyud. Bisan gamay wa ko magdahom nga moabot ang orasa nga makahilak ko. Tungod lang sa babae. Si Hana akong uyab sa high school nga first og dili ganahan niya o uyab na ko pag high school nga at first di siya o di ko ganahan niya kay bugoy-bugoy nga pagkababae Papa Joe. Samtang ako, top 1 sa klase. Butan kay ko sa una. So wa pa mi magkauyab ni Hana. Di gyud ako siya type sa sinugdanan kay di siya ang tipong babae nga akong uyabon. Yes, gwapa unta siya pero purtipod pagkabadlungon. High school pagani mo inom na. Motabako, unya membro pa gyud siya sa usa ka grupo nga kanang ganggang. Pero di lang ako isulti ha. Kuyog ta Jack na. Usa ka udto may gisulti ni Hana nako. Asa man ta? Mukating. Naay event ang among grupo karong hapon. I-welcome ti ka dito as guest nako. Matod pa niya. Siyempre wa ko mukuyog kang Hana kay di ko bugoy-bugoy nga pagka-estudyante. Honor student ko nga nag-maintain sa akong grado. Sige panghagad na ko si Hana o sige pugog balibad. Pero sa kaadlaw niya to, GS prom na mo ug dunay disco sud sa classroom. Adlawan man og hayag mo nga gipangtabunan nila ang bintana og black nga curtain. Aron di makasud ang hayag sa adlaw nga murag gabi pod sa sud. Diya si Hana sa akong tapad nga sige bid-ibid nako. Unya kay tungod kay ngit-ngit lagi siya maoy manguna og hikap sa akong paa. Murag gyud na kuritihan ding gibuhat ni Hana. Mao patoy unang higayon nga naka-feel kog sensation nga wa ko makasabot og unsa. Unya sa kalit lang nihungong si Hana nako nga sa punuan jud sa akong dunggan ningon nga ato ta sa gawas na ako'y naibawan nga lugar natay privacy. Matod pa ni Hana unya dungan sa tila niya sa akong dunggan. Nanimpawot sa mga balahibo. Murag dunay ni pukaw sa akong batan-on ug inosente nga leon Papa Joe. Naabot yung meso sa kabalay nga way tao. Balay kuno to sa barkada ni Hana mo to nga adto sila pirmi mag-hangout. Kay wa ang mga parents sa iyahang amigo. Parehong nagtrabaho sa gawas. Naku ipakita ni mo Jack. Matod pa ni Hana, diri ka nako dungan sa pagbukas sa iyang blouse pang ibabaw. Unya, sa iyang kilid dapit naa siya'y tato. Gipakita niya ang iyang tato diri nako. Niya itong igayuna nahitabo gyud Papa Joe ang linapaay sa karniro og leon. Uksukan niya to, murag nahigam ang inosenteng leon kay magsigi naman og pangita sa maong karniro. Kapila na namo to gibuhat ni Hana, katong buhat sa minyo.
ug tungod niadto naka-feel kog sobrang love kang Hana. Laban po ko ni Hana pero mao lagi na nausab nako. Imbis ako ang magdala niya sa matarong, ako ang nadaan ni Hana. Dito sa daotang dalan, bad influence si Hana. Diri ka nako. Kay wa na ko ma-honor during recognition day. Natinga ang tanan og ngano. Sikreto na magudutang mo relasyon ni Hana. Anak ibaw ang iradyong mga kagrupo lang. Aw ang among kagrupo na di ay. Kay ni join naman ko nila. Apil na pug ko sa ilang mga session. Sa tanang bisyo, sama sa sigarilyo, inom og marijuana. Mao nay tirada namo, mag-hit-hit og Mary Jane. Tungod kay Bright mangkubisan og way tuntuon makapasar gihapon ko. Ug mao toy rason nga nakapasar ko sa first year college ug nipadayon pag-eskwela sa second year college pero si Hana daghang kay subject nga hagbong. Mao nga wa na siya kapadayon sa iyang pag-eskwela sa college. Pero tungod sa bisyo naglisod ko cope up. Kay lisod na kaayo ang mga leksyon sa second year. Sigog absent, inig test, di ko kapil mong naasa ko'y pila ka mga hagbong nga mga subject. Pero wa ko, musulti sa kong mga ginikanan kay para padayon lang gyapon ang akong allowance. Pag third year college na ako, dunay duha ka subject na lang ang akong gikuha. Pero kumpleto paghihapon silang mama nga maghatagan og tuition og allowance diri kanako. Wa sila mapangutana. Kaya ang ilang nahibawan, buutan ko nga pagkabata. Maayo sa ko, magpabutan-butan na tubangan sa akong mga ginikanan, Papa Joe. Unya, maayo po ko nga mo paraig. Pero wa giaso nga makumkum. Kay nadugay, nahibawan nila ni Mama ug Papa nga ang ako ang kalaki, ang akong pagkatampalasan nga anak. Puwerteng sukuan nila nako og ipalayas ko sa amo, Papa Joe. Nilayas ko dito ko ni Puyo sa talyer sa papa sa mga barkada nga kauban na pud namo sa grupo. Kinahanglan nga mo survive, need ko mukaon plus napa ko'y gastuhan sa among pag-date ni Hana. Moto nga ni trabaho ko sa talyer isip sugo-sugoon, tigunit sa ligid, tiguha og mga tools og tig-arrange og tiglimpyo. Stay in ra ko sa talyer. Nako'y gamay nga room for free. Mao nga makalugar gyud mi si Hana nga magatuan siya. Wala mi pakialam bisan og puwerteng gamaya. Dako pang ad sa baboy, nya baho pagyud. Humot pang balay sa kanding og baka siguro, Papa Joe. Pero di mi bahuan si Hana. Adto pud mi didto mag-session sa marijuana. Good na kayo og kontento na kay mi og malipayon. Happy go lucky ang amo ang kinabuhi. Live by the day. Abi na ko og okay na si Hana atong klase nga kinabuhi ug abi na ko magpadayon to hangtod sa hangtod. Pero dili di ay Papa Joe. Kayo sa kadlaw niya to nakaigstorya si Hana nako. Jack, magpakasal na ko. Matod pa niya. Kasal? Kibaw biya ka nga wa ko'y tinigom. Akong sweldo diri igor man nato ikaon og isuyop. Tubag ko pa. Dili ni mo oy. Matod pa ni Hana. Ni santing ang dunggan sa nadungog na ko niya. Dito na ko na-get nga magpakasal siya pero sa laing lalaki. Kisam na lakiha, bakit patyon ko na? Matod pa, nako niya. Ayaw ko gilab ti Jack kay ang laki, uncle ni Chad. Tubag pa ni Hana. Si Chad mao ang presidente sa among gang. Nakaila ko sa iyang uncle nga idaran na. 40 something na ang edad pero balikbayan gikan sa Amerika. Wa mo ko magdahom nimo nga mukhang pera maday ka Hana. Klaro anang kwarta rin mong giyapas anang lakiha nga murarag imong papa, suko pa na konsulti niya. Kaya nga naman Jack, di ka ganahan og kwarta? Way tao nga di ganahan og kwarta, oy. Tubag pa ni Hana, Papa Joe. Kaya ba ako? Pero di ba ingon ka love ko nimo? Di ba ingon ka di ka ganahan og butan nga lalaki kay boring? Mao gani nga imo kong gi-influence nga musud aning bisyuha? Wa ko nagtarong sa kong pag-eskwela kay naalang ko sige kuyog nimo. Di ba ganahan ka og ingani nga lifestyle? Bisyo, happy-happy? Nangupaw si Hana, Papa Joe, og seryoso nga niya tubang nako. Sorry kay Jack ha. Yes, sakto ka. So una katong batanon pa ta, ganahan kay kog bad boy nga lalaki kanang astig-astig ba. Pero taod na punta Jack, oy 6 years na ta. Wa ko magtuo nga mukalit na nako og ka-realize nga angay na pud ko nga magtarong. Magtinarong song kinabuhi. Sa una niya tong batanon pa ta, lami kayo ang lipay-lipay. Pero naabot ra gyud di ay nga mo mature ta. Unya mangita tag stability.
So, ang stability nga imo nakita nimo, mao ang pagkigminyo nimo sa mga lalaki nga maguwang kay nimong edad ug di nimo love. Pangutana ko pa niya. Makatunan raman ako ng love, uy. Ingon man siya nga dadon ko niya sa Amerika ug patrabahoon ko niya didto. High school graduate ra si Hana, unya way trabaho nga nahuman o namahuan. Nagminaro siya. Gigamit ang iyang utok ug panghantok og lalaki. Gigamit po niya iyang lawas. Bisan tunog matawag nga namalmal nako ang iyang lawas pero sa ubang lalaki lamion pagid gihapon siya tan-ahon. Paglakaw ni Hana nag-wild kusod sa gamay na kong kwarto sa talyer unya ni gawas. Nilakaw ko nga way tumong ug gusto ko nga magpalayo. Pero wa ko'y nahununaan nga tuan gawas sa layo nga probinsya sa akong amigo pag high school. Mga tulura siguro ko nakakuyog sa ilaha pero nahinumduman pa nako kay nagpatabang raman ko sa konduktor asa mo naog. After 3 hours nga biyahe sa bus nga akong gisakyan kisinyasan ako sa konduktor nga mao daw to ang akong hunungan. Naabot nako. Mga alas 5 sa hapon siguro pag naog nako sa bus pero murag gabi na kay ngit-ngit ug ngiob ang panahon kay uwan-uwan. O pag naog nako nagtaligsik pagani. Pila ka tuig na po kong wa ka dito. Pila ka tuig na nilabay. Sukad ko last nakatunob 6 lugara. 5 or 6 years naman siguro. Mao nga wa na ko kinumdum nga naadi ay waiting shed. Sa una wala pa man to. Di man gud pud imposible nga nagoy kabaghuan ang mga lugar. Pero ang gikalibgan ako kay gawas sa gamay nga waiting shed, wala ko'y laing nakita ang mga balay. Nikusog na gyud ang ulan mao nga nidagan ko paingon sa waiting shed para mapasilong. Naghangos pa ko nga niabot sa ilawom sa waiting shed. O sa kalit lang napaatras ko kay naaman day tao nga naglingkod. Usa ka babae nga nagkaw og lingin nga dako og igo jud nga nasampungan ang iyang naong. Pag naog na ko wa ko makabantay nga nay tao sa waiting shed. Pero siguro wala na ako nabantay kay occupied ko sa akong problema sa kasing-kasing. Ug gawas pa. Ngit-ngit ang panahon ug foggy pa kaayo. Gilantaw na ko among babae nga padayon sa pagduko. Unya ang naong nasampungan sa mong kao. May gabi inang, pwede mangutana. Matod ko pa sa mong babae. Niyanghag ang mong babae papadyo gikuha niya ang kao ug dito pa nako nakita ang dagway nga gwapahon. Puti, taas og ilong unya di patiguang. Batanon pa nga babae. Sorry di ay natawag ti kag nang wa ko bantay dayon nga batanon pa manday kamis. Matod ko pa nga to niya. Igo ra ni nga ni pahiyom og ningon nga okay ra. Unsay imong ipangutana? Kuan ba napay habal-habal nga mo biyahe ron? Sudlunon pa manggod ang balay sa kong amigo mga 3 to 4 kilometers pa siguro ilang balay gikan dinhi. Depende og naay magpahatod nga pasahero paingon diri. Pabuta lang. Kaya ko nagpaabot mampug ko. Tubag pa sa mong babae, Papa Joe. Mao ba? May di ay kay naa ka. Kay na ako'y makauban samtang magpaabot og kasakyan. Di mangkukuswito dinhi. Diri sa inyo kay katulo pa ko kaari diri. Ikaupat ron. Matod ko pa sa mong babae. Gipangutanan ako iyang pangan ug matod pa niya nga si Yumi ang iyang pangan. Nagpaabot ko no siya sa iyang mama. Asa day mong mama? Pangutan ko pa kang Yumi. Tuwa sa syudad nagtrabaho unya basta adlaw nga Sabado muuli siya. Unya naanda na gyud nako nga magpaabot niya dinhi para naa siya kuyog paingon muuli. Nalingaw ako pag istorya kang Yumi bisan og manggiwawon kayo og hinay pagyud kayo og tingog. Unya di kayo tabian. Mutubag raw siya ko'y pangutanan niya. Mga usa ka oras siguro mi nga naglingkod dito ug wa gyud habal-habal nga niyagi. Mao nga tabian na kay ko bisan og katupami nagkailan ni Yumi. Ako na siyang sultian sa rason nga nung niabot ko sa mga lugar tungod kay gibuwagan ko sa kong uyam. Dili na siguro tumuabot si mama. Muli na lang ko. Matod pa ni Yumi. Unya wala may motor. Tubag ko pa. Maglakaw lang ko. Naanad naman ko nga maglakaw. Tubag pa ni Yumi. Aw ko muna, mukuyog na lang ko nimo maglakaw. Anyway, magiantag motor manakailan ta. Matod ko pa niya. Sumoto ng lakaw mi si Yumi og nisubay sa gamay nga karsada paingon silang lugar nga sudlunon kaayo. Nakalakaw namig mga 2 ka kilometro diyang dunay gitudlo si Yumi nako.
Mao na among balay ay. Matud pa ni Yumi. Sa may babaw sa bungtod pero di pud kayo layo. Medyo elevated lang gamay. Dito na himutang o sa kabalay nga nagsiga, hayag kayo. Adto na ko. Matud pa ni Yumi. Nilakaw na si Yumi paingon sa sakaon nga dalan unya. Ako gikulbaan kay naginusaran na lang ko. Mga alas 6:30 na sa gabi siguro to. Nalipay lang ko diyan nakadungog ko og daguok sa motor unya. Ang siga sa suga nagkaduol na nako. Walay sakay ang habal-habal mao nga nagpatod ko sa balay sa akong amigo. Gihatod naman po ko sa driver sa habal-habal og dako na akong kalipay kay naabot na ko sa ilang balay og nakuratan ang akong amigo hasta iya mga ginikanan. Ila kong giatiman og gipakaon. Samtang nagkaon ko akong giingnan akong amigo nga magpakuyog ko ugma sa ilang balay ni Yumi. Kisay Yumi? Pangutana pa sa akong amigo. Wala ka kailanan niya. Abi ko pa og nagkailar mong tanan diri kay probinsya biya ni diri yung lugar bay. Matod ko pa niya. Naglibo ko amigo kay what are babae nga Yumi sa ilang barangay. Gidescribe pa nako ang naong dito niya. Pero wala gyud daw ingon ato nga itsura nga iyang nibawan sa ilaha Papa Joe. Sige lang bay, ugma. Atong subayon. Kay bawa pa man ko asa dapit kay naglakaw rabya mi hangtod sa ilaha. Unya, nakita na yung kuuga-balhabal. Yung mga ito nagpatod ko diri sa inyo ha. Nitando po daw ang amigo. Mga nga pagkaugma, human na magpamahaw. Nanghuwa mga amigo og motor sa iyang uyuan. Unya, nag-drive siya. Niangkas ko niya sa likod. Nabot na may hapit sa balay ni Yumi. Di ko pwedeng makalimot. Kay naay kahoy nga natumba sa kilid. Mao gito akong nakitaan diyang naiwagan sa suga sa motor kagabi. Diri bay, diri gitong dalana ni Saka si Yumi o kanang bungto diha. Diha mo gito ang balay ni Yumi nga nagpasiga pagani hayag kayo. Matod ko pa nga to sa kong amigo. Unya, hain mang balay, wa man lagi. Imagination na to siguro ni mo bay, uy. Basin tungod to sa kasakit sa imong dugan ba. Bisag unsa na lay mo ginuhuna. Tubag pa sa akong amigo Papa Joe. Ni padayon pa mag-drive sa motor sa unahan ug among itagsa-tagsa og tan-aw. Walag tuo kung doon na bay balay, pero wag yun. Puros kalubihan noon. Kabatuhan ug mga putol nga kahoy ra ang naa. Hangtod nga naabot mi sa eskina. Hala, asang waiting shed diri? Pangutana ko pa sa akong amigo. Waiting shed? O may waiting shed diri oy, tubag pa niya. Dugay ko no kaayo naabti og project ang ilang lugar. Wa pa gyud sila mahimuwi og waiting shed. Nanlimpawt ang balahibo Papa Joe. Yes, sakto siya. Broken hearted ko pero wa ko nabuang. Klaro pa kayo sa akong utok pagkanaog na ako sa bus nga nag-uwan pa gani. Mo nga nidali kog dagan sa waiting shed. Aron mo pasilong o pagabot nako diha si Yumi nga naglingkod. Gitutukan ko sa akong amigo og hasta siya nahadlok sa akong gipanulti. Basta gibinuangan siguro kabay. Napod baya ko'y nadunggan nga mga dayo diri sa mua. Napod sila'y nakitaan nga katingalahan. Basin og natripan yun siguro ang dayo sa mga diliingon nato diri sa mua ba. Matod pa sa akong amigo Papa Joe. Bugoy-bugoy ko sa syudad Papa Joe, astig-astig o kapil pagani kog away-away o mga riots. Di ko moatras og kontra. Pero niya itong higayuna, nahadlok ko sa nilalang nga nisugat nako sa ilang probinsya. Wa ko masayod kung sa itong klasiha nga nilalang. Kalag, espiritu, o inkanto. Di ko sigurado. Usaray ako masigurado nga dili na ko magmugna-mugna o dito na ko mugna-mugna ang tanan. Dili po na ko to imaginations. Kung dili, tinuod nga nahitabo. Wa na ko nibalik sa balay sa amigo. Pag-agi sa bus, padong sa syudad, nisakay ko og pag-abot sa syudad, wa na ko niadto sa talyer nga akong gistayhan. Instead, nipauli ko sa mua, sa balay sa kong mga ginikanan unya nangayog pasaylo. Walay ginikanan nga di makadawat silang anak. Gipasaylo ko lang ni mamag papa. Unya gipangutana ko kung gusto ba ko nga mopadayon og eskwela. Ni-eskwela ko pabalik Papa Joe og pagkakaroon nakahuman na ko og second year college. Mag third year na ko next semester. Ako lang nagisuwat akong katingalahan og magkakahadlok nga kasinatian kay gusto na akong i-share sa mga tao nga nagtanaw og naminaw karon. Siguro mingon ang uban nga di katuhuan, pero ako mismo ang nakasinati. Og no need, siguro nga i-prove nako nga sa atong kalibutan
dunag yung mga nilalang nga lahi nato ug dili pud nato sila basta-basta makit-an. Maybe naagyoy certain time and place nga may balag nato sila ug makita sa atong tawhanon nga mga mata. Daghang salamat Papa Joe sa pagbasa nimo and more power sa imong YouTube channel. Kini imong magtatampo, Jack. Daghang salamat Jack ug salamat sa ni Jing sa inyong mga katingalahan nga mga istorya. Pero sahay dunay mga scientific nga mga explanation niya na. Siguro diri sa tuwa makaingon tag dili ingon nato. Pero kung dito pa na sa laing nasod para nila, it could be extraterrestrial, mga aliens ing ana nga nisod sa tuang kalibutan, pinaagi sa usa ka portal ing ana. And then lahi nga kalibutan ba nga murag parallel universe kung sa mga tati pa o sa mga western people. Una nga sa tuwa murag gitagaan na to og idea nga it's more on kana mga diliingon nato. But anyways, di man siya ta makapugong nga ipadayag sa uban ang ilang kasanatian, either mo tuo man ang uban or sa dili. Pero mo lagi nagingon nga tuo na lang para madali. Daghang salamat sa inyong tampo ug atang inyong sunod na tong mga istorya sa maabot nga mga adlaw pohon. Kini na sa inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay.
Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.